Hello. Good morning. Live na Santa partner. Okay. Salamat sa Dios. Yan na Santa sa ato ang live, sa atong Facebook, sa atong nandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Dalaygon ang Dios nga naghatag ka nato sa maayo natong panglawas. Ang kusog, kamaskog, kaligyon, kinabuhi, nga di nato kabayaran og salapi. Amen. No? Laygon gayud ang Dios nga nagapasiuna ka nato, nagapaluyong, nagapataliwala ka nato sa tanang panahon. Ilabi na kung sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, siya gayud ang atong isangpit, siya gayud atong gisaligan, diya kaniya kita mo sanding, diya kita niya mo laom, og musangpit labaw sa tanan. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Kumusta ang tanan ang among mga pangindahay, pag-ampo sa kanunay nga nakamong tanan sa maayong kahimtang himsog ang etong mga panglawas nga tanan og himsog usab ang atong mga espiritu. Amen. Padayon na sab kita nining atong buluhaton ining adlaw nga Lunes. Hallelujah, pitsa 21 sa Hulyo na 2025 sa to pa. Kadali ra sa panahon nun, mahuman na sa daang Hulyo. Wala nga, naanagid karon ting ulan kanunay. Ang ubang mga dapit, mauning kanunay nagabaha-baha. Pero magpasalamat kita sa Dios nga nagapatubig gayud ang Dios sa tibuok kalibutan. Amen. Sama sa tanom, nga sang patubigan, o kining mga pulong sa Dios nga atong pag-aambitan. Kining adlaw iya usab kining patubigan nga naman aron mo dahili kini ngadto sa tanang kasing-kasing og sa may igdulungog nga iyang gimbutan. Ay di man kita ka buot kung kinsa ang mudawat sa maayong balita. Pankitang tanan buot sa Dios nga muila kaniya og mudangat kitang tanan sa paghinulsol. Amen. Amen. Praise the Lord. So, mabayang buntag sa atong Tibok Amerika, atong batiyon, atong mga kaigsuunan, atong mga kaigalaan, atong mga minahal, mga tigpabinawan, sa tanan nga nagpaabot nining atong live, ang among mga pagpasalamat kaninyo sa Dios, ng labaw makagagahom sa nga tanan, na maghatag ka natong tanan sa kusog, kadasig, kalagsik sa atong mga kalawasan. Amen. Og dalaygon ang Dios nga inyo sad mingi ampo natagan patag na waing panglawas no itang tanan mag-inampo ay ingon nga naa kitay matuod nga panagdait sa usag-usa. Amen. Kay mao man ay gusto sa Ginoo kanato. Amen. So maayong kahaponon sa Tibok Europa ug sa Middle East. Gintang na nagtagpila ka oras pero maorang panahon na. Hapon na. Amen. Labi na sa nasod na pinili sa Dios nga mao ang Israel. Yes. Ato sab kanang dadon sa kanunay sa pag-ampo. Kay buot sa Dios ang tibuok kalibutan maluwas. Dili lamang ang Israel. Kay ang Israel, wala ang Israel, wala kita karon. Amen. Ang Israel may ingunta natawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Musang tanan nga musimba ng luhod kaniya maluwas. Tanang dila mo kumpisal nga si Jesucristo mo ang Ginoo. Moabot ginang panahon. Amen. E dili man ang tanan karon nga nagasimba kaniya sa Espiritu sa matuoran. Apan napasalamat kita sa Dios. Ang kitang tanan kabigon niya diya sa iyang tiilan. Amen. Muna itong paglaom og maayong gabi sa Tibok Isya. Yes, Lord. Labi na sa atong nasudnong Pilipinon sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa Japan, Singapore, Taiwan, China, Cambodia. Asa mang dapita karon sa Asia. Ang Dios magapanalangin ug magapauswag kanatong tanan. Amen. Dalaygon ang Dios nga maghatag kanatong kauswagan o kahimuan nining atong mga kinabuhi. Ilabi na sa atong mga OFWs, sa tanan nga mga OFW sa asang dapita sa tibuok kalibutan, residents, immigrants, ang among mga pag-ampo nga among tanan magpadayon sa pag-uswag. Dili lamang nining kinabuhiya kundi sa umaabot usab.
Usa dalaygon ang Dios nga maghatod ka nato usab nining oras sa atong ingnon ta pamati nining iyang maayong balita. Ug sa di pa ko maadto sa unahan, ang ako mga pag-ampo nga ako ang ako mga paghangyo kanatong tanan sa atong pag-share nining atong live Facebook sa makamatuoran sa Biblia. Ay inyong gihikaw ang inyong pila ka segundo sa pagtulpok sa inyong mga gadget, sa inyong pag-share. O kung doon na mo'y mga comment, o doon na mo'y mga pagbuot pampuan, pwede ninyong isulat lang sa comment. Comment below lang, sa ubos lang, o sa comment section, para madala na nato sa pag-ampo. Amen? Sa tanan nga na ay mga kasinatian, tungod sa inyong nadungog sa maayong balita, pwede sa nanyong isulat ka nato sa ato ang Facebook Messenger account. So ato sa nang mabasa og makapadayon kita sa pagpasalamat sa kaayo sa Dios. Ang Dios maayo manggayod. Dili tungod kay maayo kita, kundi tungod ang Dios maayo og nahigugma kanato. Amen. O nang nining adlaw atong hatagan og pagtawad naglain na po natong episode. Ang gugma sa Dios. Amen. Ang gugma sa Dios nga dili ikatandi. Ang gugma sa Dios dili tungod kay kita mga maayo. Kundi ang gugma sa Dios tungod kay siya Dios man nga gamhanan. Amen. Atong unaw-unaon mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga minahal nato mga tigpaminawan, atong mga kaparyentihan, atong mga kasilinganan, atong mga kaparyentihan nga tanan, atong mga kaanakan, kaapuhan, o magaran, ginikanan, o ang tanan nga naa kanato. Amen. Partner, wala pa tay makita sa screen apan pasalamatan nato ang Ginoo kaninyo nga nagpahipi ayo gyud mo paglunga sa pagpamati hangtod mahuman kita. Kay ang Dios nga nakakita kanatong tanan siya maoy mo reward sa matag usa nga nagamatinud-anon kaniya. Amen. Usa nining orasa sa di pa kita mo magsugod magampo na kita. Amen. Yes, Lord. Amahan, nga naa ka sa langit, sa ngalan sa imong gugtong anak, among Ginoong Hesus. Napasalamatan ka namo, O Diyos, sa imong kaayo sa among kinabuhi. Ang imong gugma, O Diyos, walay paglubad. Naghatag ka namo kaugdang sa paglaom, sa pagtuong, ahangtod ng panahon na, O Diyos. Anaa kami kanimo ng alagad, pinaagi sa gahom sa imong espiritu. Amen. Nga nagpuyo taliwala ka namo. Panalangin ni O Diyos, ining imo mga pulong among pagambitan ining orasa. Ug dihogi kaming tanan, ilabi na ang imong ubos nga alagad. Adya sa gahom sa imong espiritu, na magpamuhat o magpadayag sa among sa imong mga buhat, sa among tagsa kinabuhi. O nga, ibubo mo ka namo, ang imong langit nung nakaalam, kay balog panabot, namo usab. Ginong masabtan, o amo Ginong, ikapadayag, ang imong maayong balita, ngadto sa tanan nga maigdulungog. Ang nga pasudlon mo kini ngadto sa kinauyukang bahin sa ilang mga kasing-kasing, sa ilang huna-huna. Nga kaming tanan, dili mahikalimot nini, nanoa. Amo kini magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi alang sa imong kahimayaan. O kadungganan amahan sa ngalan ni Jesus. Na ikaw maipadayag og dili kami, ikaw maitaas ug kami maipaubos. Ug pasalamatan ka namo, O Diyos, silyuhi ang tanang dapit sa imong binang anang, imong mga kaanakan, imong mga katawhan, pinili mga dinihugan sa pagpamati nini. Nga walay makakita ka namo, Ginong dautan, walay disturbo, walay kasamok, mo abot sa among taliwala ni distraksyon.
Inunuang kalinaw, O Dios, mana ka namo uban sa imong pagpamuhat sa among tagsatag sa kinabuhi. O nga magamit kini namo, O Dios, maayong impluwensya alang sa imong kausa karon ug hangtod sa kahangturan sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the Lord. So itong pasalamatan ang Ginoo sa oportunidad nga iyan na sang giandam kanato. Atong una-unaon mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mga minahal natong nga tigpaminawan. Ang gugma sa Dios dili nato ikatandi. Kay kung naapatay katandian sa iyang gugma, di na ta mahigugma niya o di kita mangita kaniya o dili kita mga lagad kaniya. Apan tungod kay siya man ang unang nahigugma kanato, mao nining gugmaha nga iyang ipasupot nining kalibutan na ato usab kini nga tagaan o pagtagad ug din ato kining ikinabuhi tungod kay way gugma sa Dios nga diin dili mo lahutay. Kay kung siyang naigugma kanimo kanako kanatong tanan og sa tibuok kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao atong Ginoong Hesus aron nanguto kaniya dili malaglag sa ato pa ato gikanang tagaan og dako nga luna sa atong kinabuhi. Ini nga adlaw atong pagatukion sa ang atong mga pulong atong pag-ambitan. Kay nining kinabuhi kung kita naa sa iya naa kita sa pagtuo kaniya. Nagatuo kita nga siya mao ang iya dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Nining kinabuhi nga ato pang naangkon hangtod nining panahon na makahatag ka nato og giya lamdag samtang kita naglakaw nining kinabuhi. Kung atong inumduman sa libro sa Juan kapitulo 3 versikulo 16, God so loved the world and He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish, but have an everlasting life. Shall not perish, but have an everlasting life. Sa ito pa, ang Diyos nga nahigugma sa tibuok kalibutan, nagpadala sa iyang bugtong anak nga maotong Ginoong Hesus aron ang mutukan niya dili malaglag. Nuno ang makabaton kini sa kinabuhi nga walay katapusan. Pero sa atong pagkinabuhi, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, usay kita mismo ang naghatag og kahasol sa atong kaugalingon. Nga unta, gipakasayon sa Dios sa paghatag kanato og inunta manahon aron kita makatuo og makasunod kaniya og sa diha sa iyang mga pulong kung ato lang gikanan tagaan og luna sa atong kasing-kasing magpabilin kini nga saad sa atong tagsatag sa kinabuhi karon og hangtod sa kahangturan. Amen. Sa laing bahin sa atong pagkinabuhi wala nato kini matagai og luna nganuman tungod kay sa atong pagkinabuhi wala masubay sa iyang kabubuton apan ang Dios nagaingon sa iyang mga pulong. Kung ang Dios naigugma kanato gipadala niya iyang bugtong anak kay siya may naigugma, di ba? Kung siyang naigugma kanato siya saan ang mapadala sa bahin niya, apil na sa atong inuntabahin. Nga din atong maangkon kini hangtod sa kahangturan nga wala nagayoy paglunga. Nga walay bisan kinsang makabawi niini gikan kanato tungod kay iyang gugma dili man kabayran og salapi. Ang iyang gugma nga iyang gipakita kanato dili kabayran sa nagtumpi-tumpi nga bahandi sa lapi o gulawan. Kundi ang iyang gugma gipakita kanato, ipakita kana niya kanato aron kitang tanan makahupot ni ana og makaingnon ta makaangkon ni ana pinaagi sa usa lamang ka kondisyon sa pagtuo. Amen. Sa pagtuo, if we believe by faith, we must trust Jesus. Sa mga butang nga dili nato mahimo, no? Sa mga butang nga dili nato kaya kung nagtuo kita. Nga siya lamang gaydang ato ang ingnon ta saligan. Nga sa tanan natong paningkamot ug paninguha di nato ni maangkon. Manigingon believe. Nagtuo ra gid kita. Amen. Yes, Lord Jesus. Kay those whoever believe it in Him, matod pa niya sa libro sa Juan, kapitulo 3, versikulo 16, shall not perish, dili malaglag. Amen. No? Dili malaglag. Sa tupadig yun malaglag. Kanang malaglag, yung di ka matagak. No?
Di ka mahitumpawak sa kalautan. Dili ka mahiadto sa kalayo. Dili ka diingon ta. Kanang tanan nga dili nahisakop na ni ana. Shall not perish. Ato pa dili mawala. Dili mamatay man kita sa makausa kay mao man kanang gisulti sa libro sa Hebreos kapitulo 9 bersikulo 27 apan magpabilin kitang buhi diha sa Dios. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Kay magpabilin man kitang buhi sa Dios, we just believe. Believe. Tuo ra kita. Ug tuo ra kita. Hallelujah. Busa, ato gayong panumduman, mga kaigsuunan, mga kaigalan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon. Sa tanan nga mga kaigsuunan, sa tanan nga mga prayer warriors, sa tanan nga mga katawhan sa Dios nga nangalagad kaniya. Kini maoy pagpasidaan sa matag usa kanato, bisan pa sa atong mga nagkalain-lain nga sitwasyon. Ang Ginoo nagaingon if you believe, those who ever believe it in Him, katong nagatuo kaniya dili gayud malaglag. Amen. Praise God. Dili malaglag, dili ta matagak sa. Ako ginang usbon pagsulti, dili kita matagak, dili kita mawala sa iyang gamhanang tuong kamot, sa iyang pagkamataro. Amen. Praise God. We can save ourselves, dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Hindi po nato mahimo ang buhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Whatever we can do, God can do all things possible. Amen. Amen. Praise God. Apan kung dili nato ibutang ang atong pagtuo kaniya, malaglagid kita. Kini man sa those who ever believe it in Him, katong nagatuo kaniya, dili malaglag. Amen. Dato pa kung dili ka malaglag kay nagatuo kaniya, dili gyud og dili. Managingon, tungod sa iyang gugma, huwag yung makapahimulag ka nato. Amen. So, kinsa may ato ang kalaban, ana, o kinsa may mulaban ka nato sa atong pagkinabuhi, nining kinabuhian. Sometimes, sa atong pagkinabuhi, bisan dili kita matinud-anon kaniya. Sometimes we do wrong things, no? Kada adlaw sa atong pagkinabuhi, atong gituis usahay ang kamatuoran. Usay na nakitas kamatuoran ha. Aban tungod sa kamatuoran nga sakit di nato mahimo. So ato nang matuis, no? Ato nang masupak. Pero nagpabilin ang kamatuoran, those who ever believe it in Him shall not perish gihapon. No? Mao ra gyud nay ato ang kuptan. Natuo kita pero usay matuis nato ang kamatuoran. So we have to go back to the cross. Mubalik kita sa krus, mubalik kita kang Kristo. Kaya kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, we will perish. Yes. Manang atong hinumduman, those who ever believe it in Him. Nito ko ni mo Ginoong Hesus, apan karon na sayop kulod pa saylo ako. Maura ginay mahimo nato. We hurt people, no? Sometimes we take advantage of the weak and disrespect our family. We disrespect our elders, we disrespect our children. Usay, salamaya sana, bisan usay makadili ta makarespeto sa atong mga anak. Mintang ano man, anak ra nato sila. No, naa sila'y papel. Ingon nga mga anak sa Dios. Amen. Ingon nga mga anak kita sa Dios, mas nagsama ang ato ang gibarugan. Dili kita magbarog sa taas, ug ang atong mga anak nara sa ubos. No? Ang atong mga apo nara sa ubos, we are all the same. Naguna lang ta nila to teach them, to guide them, and to help them. Pero ang tinuod, by the power of the Holy Spirit. Amen. Kaya without the power of the Holy Spirit, you cannot do what God wants you to do. Mao na nga gikinahanglan nato nga magpalig-on kita sa gahom sa Espiritu sa Dios. Sa ato sang i-shout out atong igsoon. Si Kura, dugay na kitang magkita igsoon Kura. We miss you so much. Labi na sa atong kagrupo. Kay balukod that God is working behind the scene in your life.
So ato lang tuhuan one day magkita gyapon ta nga diin ang Dios kayo na maghius sa kanato. Amen. Amen. Sa ngalan ni Jesus. Salamat sa imong pagpamati ug sa tanan nga nagpahipi, panalanginan kitang tanan sa Dios tungod kay kining maong panalangin niya dili lamang alang ni adtong usa ka kawatan nga didto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo nga nag-ingon siya, Ginoo, kun ato ka na sa paraiso hinumdumi ako. Amen. We are all sinners. Pantungod sa gugma sa Dios, gipakabatyan kita niya. Gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak nga mao atong Ginoong Hesus. Ug ni ana sa ato lamang pagtuo, if we just believe, we believe, if we believe, no? Believe. Moro gyud nay gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. We shall not perish, but we have an everlasting life. Amen. Kanang maong pulunga. Samtang lisod kaayo sabton sa uban nga naman. Tungod kay naa sila sa posisyon nga walay klaro. Naa sila sa kahimtang nila nga walay klaro. Naa sila sa ilang mga nagkalain-lain nga presumption. Usay nanagna na lang na sila nga luwas na ko. But the real thing is wala sila magpakisayod sa kamatuoran. But who we are to judge them? No? Who we are to judge them? Ato gyud na silang iampo nga tanan ang tanang tao ning kalibutan, whether you like it or not. Kita nga naak sa Dios kinahanglan kung naata kang Hesukristo nga atong Ginoong Manlulowas, we have to pray each other. We have to believe that He is the only begotten Son nga gipadala sa Amahan aron sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi magpaila diri kanato nga diin kita mo dut-dut kaniya, diin kita mo hawid kaniya samtang siya may naghawid kanato sa iyang tuong kamot, sa iyang pagkamatarong. Aron dili kita malaglag. Yes, Lord. Ug di kita mahitumpawak sa kalautan. Amen. Amen. Yes, Lord. Mani mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Tungod kay ang Dios balaan man, buot niya nga kitang tanan magkinabuhi usab nga balaan. Amen. Apan mao na ingon sa uban o sa kasagaran o bisan ako sa akong kaugalingong mismo. Usahay lisod kaayo tugkaron ang kabubuton sa Dios. Amen. Ano man? Tungod kay mao kanay giingon nga walay makatugkad kaniya. Walay tao nining kalibutan nga gihatagan niya og gahom aron matugkad nato ang kabubuton sa Dios. But the Bible says, no, katong nakahimo sa iyang kabubuton unsa joy kabubuton sa Dios nga we have to love Him we have to do our part to love Him with all our heart, to serve Him, to worship Him in spirit and in truth, to love Him with all our heart, soul, mind, and strength. Amen. Yes, Mato siyang igugmaon sa tibok natong kasing-kasing kalaguna-una og kusog. Ug ato siya ingnon ta simbahon sa espiritus kamatuoran. yes, Lord. Og dianiini kanang tanan kung ato nagali nang gisugdan sa pagbuhat. Ato pa may gugma na usab kita sa atong isig katao. Amen. Yes. Kanang duha ka butang gihimo ra ginang usa sa Ginoo paghigugma. Mao na siya nga ang Dios nga ang gugma sa Dios dili gayud ikatandi. Ang gugma sa Dios dili ikaasoy. Ang gugma sa Dios walay bisan kinsang makatupong niini. Asa nato ipanag-ingon ang gugma sa Dios? Wala gayud. Mao nang iyang pag-aani sa kalibutan dili tungod kay kita nga iyang mga katawhan, iya kitang biyaan. Mao nang usahay sa atong pagkinabuhi. Ikinahanglan nato kini nga atong tagaan nato, i-emphasize nato sa atong kaugalingon nga kita may hinungdan nga nung mianhi si Jesus sa kalibutan.
Emphasize nato sa atong kaugalingon nga dili tungod sa mga butang nga ani ning yuta ani Jesus, kundi tungod kanimo nga iyang gihigugma, tungod kanimo kanako kanatong tanan sa tibuok kalibutan nga iyang gihigugma, o gyatagan niya sa katungod nga makapanunod sa iyang kinabuhi nga walay katapusan. Kung ang kinabuhi nga walay katapusan gihatag niya sa tanan nga iyang mga magtotoo, sa ato pa dili gayon mapakyas ang tao nga mosalig kaniya. Amen. Mato kita sa unahan, partner, kay init na diri. So hinay sa miglakaw-lakaw, galakaw-lakaw mi sa ato ang asyenda. Ang kunon taning atong asyenda kay ngano man. Yuta ba yan sa Ginoo, di ba? Nya kay mga anak man tani ha. Yatagan sa tani katungod nga makapanunod nini, di ba? O siyang atong pagtuo. Hallelujah. Manigingon diya sa pagtuo mabuhi kita. Amen. So diri atong mga kita sa ato ang topic. Hallelujah. Praise the Lord. Nahimuot lang ko nga sa grasya sa Dios atong kinabuhi, no? Salamat sa Ginoo. Musa padayon kita sa unahan. So niini mga kaanakan sa Dios, tanan atong mga kaigsuonan, atong hinumduman. Na ang Dios tungod kanato ni anhisis kalibutan. Aron ang atong kinabuhi dili mapariwara. Aron ang atong kinabuhi mapanindot, no? Kanang mapanindot ba? Kana bang inunta? Mapaayo, no? Mapaayo. Dili mapadaot, kundi mapaayo. So, ato nang yung dipindihan kanunay ang promiso sa Ginoo nga He gave His only begotten Son. Tungod sa iyang pagkawalay sala nga Dios, gikuha niya ang atong mga sala. Muna iyang tuyo nga mian siya sa kalibutan. Because He wants to took our sins. Kuhaon niya. Gikuha niya ang atong mga sala. No? O iyang gipahimutang ang iyang kaugalingon, ingon nga puli sa atong mga sala. Siya mo inamatay dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ilis ka na to. Ilis ka na ako. Ilis ka nimo. Namatay siya dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Mao kini ang iyahang sukli. Nga kita nga makasasala. No? Kita nga makasasala. Yatagan niya og gasa sa kinabuhi. Mo ni iyang yatag kanato. Sukli ni nga iyang gikuha ang atong sala aron siya may mapakasalaan. Dili ba? Aron diya kaniya ikapahimutang ang atong pagkadao, ang atong mga sala. Nga ato kining maambit ang kinabuhi nga walay katapusan. Simple ra kaayo ang iyahang gihatag kanato nga ilustrasyon. Pero mao pud ni ang pinakalisod buhaton sa tao. Ang unsa ang pagtuo kaniya. Manuman. Kay nagtuo ang tao pero wala siya buhat. See? Nagtuo kita kaniya apan ang atong buhat. Wa diha. Manuman. Tungod kay nagpadayon kita sa atong kaugalingon nga gusto. Samtang yatagan kita sa Dios, pinakamasayon nga buhaton ang we believe. We just believe. For those who ever believe it in Him should not perish. Pero nituo kita, lisod man sabton. Nituo kita, lisod man buhaton. Nagtuo kita, lisod man tugkaron. Apan ang gugma sa Diyos nagpabilin diri kanato. Diba? So mao kanay but na tong una-una ato ning emphasize pagtarong kung unsa gayon ng klasiya sa gugma sa Dios. Nga dili nato matugkad. Kay inay kita, no, kita ang ilansang sa krus tungod sa atong mga pagkadautan. Siya may nipuli sa atong lugar.
sa unsang pagkaunsaa man na, no? Tungod lagi sa gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios nga wala gayoy paglubad. Ang gugma sa Dios nga dili ikatandi. Ug niini sa iyang gibuhat diri kanato tungod kay wala namang kita diya sa unod. Ang iyang espiritu gihatag diri kanato. Yes, Lord. Mao nay niingon siya sa 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 19. Ang atong lawas maong templo sa balaang espiritu. Tungod kay human siya namatay, nahimo naman siyang espiritu pagbalik. Yan naman. Kay daan naman siyang espiritu. Sa wala pa'y itsura ang kalibutan. Diha na siya. Naglihok na siya sa ibabaw sa katubigan. Manigingon sa Genesis chapter 1 verse. So, ato ka ng panumduman o ibutang sa atong unahuna. Nga sa matag adlaw sa atong pagtikang nining kinabuhi bay bisan sa matag oras, binulan, inadlaw, tinuig. Kinahanglan kanang maong pagtuo. Mao ginay mo suporta kanato. Amen. Kay diya sa pagtuo kun ato lang yung ipahimutang atong tagsa-tagsa kakaugalingon diya kaniya. Ato ra gayon nang mahitabo ra gayon ang gusto sa Dios sa atong kinabuhi. Basta magpadayon ra gyud kita sa pagpamuhat o magpabilin kita diya sa pagtuo kaniya. Kay kana lang yung giingon niya, just believe. What yung matod pa niya? Whosoever believe it in Him. No? So kining pagtuo kinahanglan ato gayud ka ng buhaton pinaagi sa gugma sa Dios. Dili kita makahimo ni anang pagtuo kung wala kita mahigugma kang Kristo. Apan usahay tungod sa ato laging ikaingon ko na nga tungod sa atong mga will usay nga di nato ikasurinder mo na hinungdan nga diin kita malayo kaniya. Apan maglaom kita nga sa makadiyot, makaampok kita, makapangayo kita kanunay kaniya o pasaylo tungod sa atong pagtuis sa kamatuoran. Amen. Tungod sa atong pagtuis sa kamatuoran, usahay di nato timbang-timbangon. Kunon sa bagayoy, ingnon ta mahimo nato. Ang ato ragyang ginahon-on kanunay, nga makahimo kita bisag di nato mahimo. Manigingon, without me, ingon si Jesus, you can do nothing. So kung without Him, we can do nothing. Sa may atong buhaton. Kanunay ra gid tang usangpit umudipindi kaniya. Amen. Amen. Yes, Kaning Lord. atong pagdipindi kaniya usahay lisod ni siya buhaton nganuman. Kay kining atong pamahala di man ni siya magsilbi. Kung wala tay buhat. Sama ba sa anang litno? Na kay ingnon ta pananglit. Nagkuang ka, nag-exercise ka sa matag adlaw. Kay gusto ka ma-reduce. Pag-exercise yung ka kada adlaw para ma-reduce ka. Nya kung di na ni mo buhaton, di sag ka mo reduce og pila ka pounds. Kaya wag man ka mag-exercise. Kunya sa exercise nga bahin, doon na kay buhaton, doon na kay tulumanon nga buhaton. Dili ka mukaon sa mga pagkaon nga dili makatambok, dili makapabugat nimo, dili makahasol sa imong lawas, dili ba? Mausad ni sa atong espirituhanong nabahin. Kung nisalig ka atong pagkaon nga gidili nimo nga para ka mo gamay, musalig sa ka sa Dios nga naghatag sa iyang kinabuhi aron nga dili kita malaglag, di ba? So ato nang ikumpara sa ato ang earthly moves o earthly lives, ang ato ang spiritual lives. Kay kung di na nato siya buhaton, di ta ka mao mo timbang-timbang. Di nato kini matimbang. Kung asa gyud maayo ani, magsunod ba ta sa atong kabubuton or sundon ba nato ang kabubuton sa Dios? Whether we like it or not, ato ginang buhaton nga naman. Kay mao kini giingon, if you believe, if you have faith without works, is dead. Okay? You have faith but you have no work, that is also dead. Patay gihapon na. So gikinahanglan atong buhaton unsa ang gisulti sa Ginoo sa matag usa kanato. Amen. Amen. Yes, Lord.
We have faith usahay sa ato ang balay. Ha? Kananglit, natay pagto atong balay, no? Mo ni atong katulganan, adto ta mo pahulay, gitagaan tanyag balay para natay kapasilungan. Pero sa imong pagsalig sa imong balay, nga naa ka di mo pasilong, naa ka di mo pahuway, sa ato pa kampanti imong hang kaugalingon nga sa panahon sa kagabion, walay makahilabot nimo, di ba? Sa ato pa nagsalig ka sa imong balay, nga naa kay saktong pahulayanan, naa kay saktong katulganan, naa kay saktong gipuy-an, nga layo sad ka sa kadaot. Amen. Di ba? Usahay tungod sa imong pultahan, imong tanawon, ligo ning akong pultahan, ligo ning akong mga bintana, na ako'y unsa ni warning sa gawas, unsay tawag ana? Unsay tawag ana, mahal ka ng alarm sa gawas. Nga kung naay musulod nga dautan, no, mo alarm day na, mo tawag day nagpulis. So, safety ko. Di ba mo na? So, na kay faith anang imong gibuhat. Pero, gibuhat nimo uban sa aksyon. Na kay faith, na kay aksyon, di ba? Kay nagbuhat man kag balay. Naghimo ka magpuyanan. Kay gibayran man na nimo binulan, di ba? O nagbayad ka sa imong alarm. Sa ato pa, na kay aksyon sa imong faith. Sa imong pagtuog, ubanan nimo sa aksyon. So, naitabo. But, in reality, sad sa ato asang spiritual life, kay naatay pagtukang Kristo, kinahanglan ato sang sundon si Kristo, di ba? Amen. Ato siyang ilhon nga atong Ginoong manluluwas, atong pasudlon sa atong kinabuhi, siyang atong sundon sa matag karunugon niya. Kay siya may mag-usab kanato. Siya may nag-usab, naghatag kanato sa kagawasan sa kamatayon. Pinaagi sa iyang kamatayon dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Manang ato sab kining naangkon nga gasa sa Dios karon. Amen. So mao na nga if we believe, we have to live. Kung nagtuta ato sang puy-an ang pulong sa Dios. Kaya ang Ginoo may naghatag kanato ug bag-ong kinabuhi pinaagi sa iyang kamatayon dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Di ba? Naman ang ningon siya, those who ever believe it in Him should not perish. Tungod sa gugma na sa Ginoo, dili tungod sa atong inunta. Atong natay buhat no sa ato pa. Ang atong buhat inubanan na sa ato ang pagtuon inubanan sa atong buhat sa ato pa mo nang nakadawat kita dili ba? So kinalan ato kanang hatagan ingnon ta og gibug aton ulo na nga diin sa atong kinabuhi kanunay gayud natong ipahimutang ang atong kaugalingon, atong hunahuna, atong kasing-kasing diya kang Kristo. Siya gayud ang atong ipasulod niya ng dapita kay siya may magmando kanato sa matag karunugon niya. Mao kanay number 1 nga pamaagi. Amen. Paimutang nato siya sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Manay gingon ato siyang alagaron. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your might. No? Unsa pa? Diba? Huna-huna, kalag, espiritu, may gugma niya. Tibok nimong kasing-kasing, tibok nimong kalag, tibok nimong huna, sa tibok nimong kusog. Diba? Kanang mga butanga, manay gusto sa Ginoo nga atong buhaton. So little by little ang iyang espiritu maogi magausab kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon nga diha sa iyang kamatayon gipapas niya ang atong mga sala. Gipapas niya ang atong kahadlok sa pagkamata sa kaniya, gipapas niya ang kahadlok sa kamatayon, gihatag niya kanato ang gugma. Gihatag niya to ang kinabuhi. Aron diya sa kinabuhi nga walay katapusan, kita makaambit. Amen. Dito niya sa laing kalibutan, no, atong hinumduman. Nga wala na ning mga butanga nga atong mga nasinati nining kalibutan na. Nga mao'y naghatag kanatong hagit sa pag-alagad kaniya sa tibok natong kasing-kasing kalag hunahuna og kusog. Amen. So siya nga nagbuhat niini sa atong kinabuhi. Tungod sa iya hanggahom nga niya kanato, tungod sa gugma niya nga walay paglubad, ang presensya sa Dios ana kanato.
Diya sa iyang presensya masiguro nato nga naa na kita sa Dios. Ug kay aniya man kanato ang Dios nga diin niya gihatag niya ang iyang espiritu kanato. Aron sa unsam hitabuang nga gihatag niyang espiritu diri kanato. Para diya sa atong kinabuhi, iyang hinluan ang atong pagkakita. Tungod sa iyang espiritu nga mao'y maghinlo sa tanan nga ingnon ta dili maayo kanato. Human na ta niya hinlui sa iyang dugo. Diba? Ngayang giula nga to sa krus sa Kalbaryo, mao nakahimo kanato nga ba ingnon ta nawagtang ng atong mga sala. Naghugas sa tanan natong pagkadautan. Apan tungod sa paghugas niya kanato sa atong tanang pagkadautan, human niya kita hugasi ang iyang espiritu iyang gipapuyo diri kanato. Gihatag niya diri kanato aron paghindo sa atong panguna-una. Amen. Kay siya ang Dios nga wala gay sala. Ug ang iyang walay utlanan nga gugma nga naghatag kanato niining maong kusuga, niining kinabuhia, niining kabaskog, kaligon sa atong mga ingnon ta kalawasan ug niya na siya sad ang naghatag kanato nining kaligon sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Amen. Nga walay makatupong, walay makaagaw kanato gikan sa kamot sa Dios. Yes, Lord Jesus. Niini atong makita sa atong mga libro. Hallelujah. Kung ato lang gitagaan og pagtagad, usara gid na ka bersikulo nga gikinahanglan nato kanunay itanom sa akas. Wala kita maluwas kung wala si Kristo. Mauna nga diya sa pagtuo na luwas kita. Episodo 2, versikulo 8-9. Sa iyang grasya, naluwas kita. Naluwas kita tungod kay dako siyang tinguha kanato nga sumala sa libro sa Juan kapitulo 4 versikulo 3. Nga kung asa siya ato kita. Amen. Amen. Muna nga ang kinabuhi nga walay katapusan nga atong maambit. Muna kanay pinaka the best nga milagro sa atong kinabuhi. Kay niining kinabuhi daghan kitag mga pasakit. Daghan kitag nausik nga luha. Daghan pa kitag mausik nga luha. Daghan pa kitag mga kaguol. Daghan pa kitag mga problema. Daghan pa kitag mga kabalaka. Naapa kanato ang tanan nga niya sa kalibutan na dili makaayo sa atong lawas kalag espiritu. Amen. Apan tungod sa grasya sa Dios, yatagan kita niya og libre nga gasa. Ang ato ra gyud pag-ila kaniya. Ang atong pagtuo kaniya, ay diya sa atong pagtuo kaniya, mawagtang ang atong mga kabalaka, ang atong mga nagkalain-lain nga mga buhat nga iyaning kalibutan. Pinaagi sa atong pagtuo. Pagtuo inubanan sa imong buhat. Mahitabo gyud na kay nganuman. Diya sa nanghingapin niyang kaalam, kadato sa kaalam sa Dios sa langit, siya may maghatag nimo ni ana. Amen. Og ni ana kung imo kanang mabatunan, siya ang magatultol kanimo sa insakto nga dalan. Diin walay laing perpekto nga dapit nga atong kapuy-an sa maabot nga panahon nga gitanyag sa matag usa kanato sa Dios kundi ang langit. Kay didto sa langit wala nay kagulanan, wala nay kasakit, wala nay problema, way balatian, wala tanan. As in wala tanan. Hinlo na tanan kung naatay sakit dinis kalibutan nga mga sakit nga makamatay, na sakit nga mga unsa dina, mga bisan unsa na lagi panganlan karon sa kalibutan nga mga sakit kanang tanan adto ra gid na sa langit mahanaw ang tanan. Amen. Pinaagi sa imong pagtuo kaniya because He loves you. Kay nasayod kay siya na higugma kanimo, siya naghatag kanimo, siya naghatag kanimo sa pagtuo, kay imo ka nang gikinabuhi, nan imo ka nang madawat. Amen. Amen? Praise God. Nining orasa sa atong nahimutangan, layo man ko sa imong kiliran, apan si Jesus na aragid sa atong dapit. Ano man.
Kay siya Diyos nga Espiritu. Diha sa 1 Juan Kapitulo 4, versikulo 13, nagingon ang Diyos diha. Matod pa niya, masiguro nato nga niya kita sa Dios ug aniya kanato ang Dios kay gihatag maniya kanato ang Espiritu. Amen. Sinaadi ang Espiritu sa Dios sa imong kiliran. Hindi man nimo siya makita, di nimo siya mahikap. Dios siya nga Espiritu, di siya makita, di siya mahikap. So karon imong aninawon nga naa siya sa imong kiliran. Kay siya niya sa atong taliwala. Walay gilayon, walay distansya, bila kamilyahi atong gilayon. Naagid siya sa atong kiliran. O naningon siya, nagtindog ako sa pultahan o nagtuktok. Yes, Lord. O kuno'y makadungog sa akong tingog. Muabli sa iyang pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musulod siya sa imong balay, ha? Musaw uban kaniya, mukaon siya uban kanako. Kanang maong gitanyag sa Dios kanimo nining adlaw, ipadayag Kapitulo 3, versikulo 20. Ipadayag na niya o gihatag na niya. Miagi pa ng panahon. Labaw pa sa 2,000 years ago. Apan karon mo ra kana nadunggan tungod kay bag-o ra pug ka na mati. O kung nadunggan mo na sa kapila na katuig, apan ang imong kasing-kasing layo pa kaayo sa sirado. Yan naman. Kay sige pa man kagpangita sa imong Dios. Sige pa kagpangita sa kayuhan. Sige ka pagpangita sa kinabuhi. Sige ka pagpangita sa unsang imong gipangita. Kay nagtuo ka wala pa diha nimo. Naanagod ng tanan diha nimo. Gisulod. Naanana kay gisud ni Kristo ang atong sala sa iyang lawas. Aron di siyang lawas ikapalansang dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Aron ang mutuo pa niya, dili malaglag, kundi makabaton sa kinabuhi, walay katapusan. Nan, kung mao ka na, ang imo na lang yung pagbuhat. Kuwang ragyod ka sa buhat, sa pagpuyo ni mo nang gipangita, gihapon ka sa Dios hangtod karon. Kay buot lang gihapon siya nimo makighimamat. Kay sama nimo nga nangita sa kaunsang kaayuhan. Unsang ugmaa ang imong gipangita. No? Sa imong gipangita, naaragod na nimo, pero wala gid na nimo makita. Ngano man, sirado man ang imong espirituhanon nga pananaw ngadto kanila. Mauna nga kita, gitudluan kita sa Ginoo, nga magkinabuhi kita, nga balaan, kay ang atong sala usahay, maunay makataptap sa atong mga bata, nga di nato siya makita sa atong gipangita. Amen. Usay nangita ta pirmi sa kwarta. Unya wa diya si Kristo mo na di nato makita ang kwarta. Ug makita natong kwarta nilupad ang kwarta wa sa atong panudlanan. Tung kay dili si Kristo ang atong gipangita. Amen. Yes, Lord. No? So mao kana ingon nga kita na anak ang Kristo kinanglan. Kung kita tinuod nga anak ang Kristo, atong ikinabuhi ang iyang pulong. So nining orasa, kung siya nagaingon, nagtindog ako sa pultahan og nanuktok, sa imong kahimtang, ayo padugay-dugayi. Kay kining adlaw, mo nagiingon diya sa libro sa 2 Korinto Kapitulo 6, versikulo 2, karong adlaw, mga adlaw sa imong kaluwasan. Amen. Ang kaluwasan nga dili ikatandi, kaluwasan kini nga dili ikahatag kanimo sa imong isig katawo. Wala kay mapalit sa mall nga kaluwasan, wa kay mapalit sa dagko nga mall nga imong adtuan kay nindot kaayo, bugnaw kaayo didtong dapita. No? Karon dayon sa imong pag-ampo, sa atong pag-ampo, himua kining imong kaugalingon nga pag-ampo. Kay diya sa imong pag-ampo, ang Espiritu sa Dios magpuyo taliwala kanimo. Ug siya mo'y magagiya, magatultol kanimo sa insakto nga dalan. Kaya kung ang Espiritu sa Dios na anak kanimo, siya ang magatultol kanimo sa insakto nga dalan. Yes, Lord. Musa mag-ampo kita. Amen. Himoa kini nga imong kaugalingon nga pag-ampo, sabat lang sa atong pag-ampo.
Ama namo nga naka sa langit, Amahan na mo nga naka sa langit. sa ngalan sa imong bugtong anak, Sa ngalan siya mo Ama mong Ginoong Hesus, namong Ginoong Hesus. ani ami dula ko kanimo, O Ani ami Diyos, dola ko kanimo. nga usa ka Nga usa ka makasasala. makasasa. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo Sa ako ilo ako. sa tanang kong mga sala, Tanan kong nga pangasan. nahimo batok kanimo, Kanimo bato kanimo. sa pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa buhat. sa unahon. Sa unahon. Saylo ako, Sa Diyos, ilo ako Diyos. ug sa tanang kong pagkadautan, Ginoong Hesus, hugasi ako Mugasi sa ako. imong hamili nga dugo. Sa imong amili nga dugo. Sukad sa akong pagkahimbugso, Sa kong pagkaimugso. sa samakan sa akong Sa ilan, bakan sa kong ina. ug hangtod nining Ug panahon. hantod ni ining panahon. Ug karon Ginoong Hesus, Karon Ginoong Hesus. nila ako kanimo, Nila ko kanimo. akong Ginoo, Nga akong Ginoo. ang nagtuo ako, Nagtuo nga ako. ikaw may gibanaw sa Ikaw Dios, may gibanaw sa ikan sa mga patay. ikan sa mga patay. Karon dayon Ginoong Karon Hesus, dayon Ginoong Hesus. yablihan kong akong Gablihan ko kasing-kasing, akong kasing ug sumulod ka kana. og sumulod ka kana. Ikaw na Ikaw na ang maghari diri ang ka na. maghari diri ka nako. Ikaw na Ikaw na ang magtultol ka ang nako. magtutol ka nako. Sa dalan, Sa dalan, na diin ako Di na maglakaw uban maglalakaw, kanimo. Uban kanimo. Sa og mga lagad kanimo. Og mga Sa lagad tibokong Sa kasing-kasing, tibokong kasing-kasing, tibokong kalag, tibokong kalag, una-una, una-una, ug kusog. ug kusog. Sa pagsimba kanimo, Pagsimba sa espiritu, Sa ug espiritu, sa kamatuoran. og sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoo sa kapasayloan Sa sa akong mga sala. ko mga sa Salamat sa Salamat mga pulong sa mga nga akong pulong. nadungog akong nining orasa. ining oras. Dalaygon ka o Diyos Dalaygon ka o Diyos sa pagpamuhat, sa pagpamuhat, pagpadayag pagpadayag, sa imong gamhanang mga buhat gamhanang mga sa akong kinabuhi. sa akong kinabuhi. Karon Karon ug hangtod ug sa hangtod kaangkuran. sa kanto. Sa ngalan ni Hesus Sa Kristo, ngalan sa Kristo. kini akong gipangayo Iyang pangayo. ug gipasalamatan. Pasalamatan. Amen. Amin. Ug amin. Ug amin. Nini alang ni atong nagmidawat ug niila kaniya nga atong Ginoo ug manluwas ang Biblia nagaingon sa 1 kapitulo 1 bersikulo 12 kaya taga niya katungod nga mamahimong mga anak Yes. sa Dios. Amen. Yes. Ug kay mga anak naman kita sa Dios maingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Ug diya sa nanghingapin niyang grasya, yatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Yes. Ang walay puwas nga panalangin na ato na kana. Apan dili na nato ma-enjoy kung dili na nato siya Yes, Lord. i-claim adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Amen. Kung sa gikinahanglan natong i-claim adlaw-adlaw. Tungod kay ang Dios may nagasulti ni ana, dili gina niya panghimakakon. Amen. Iya ginang buhaton sumala sa iyang mga saad. Yes. Usa nini magpadayong kita sa pagpamati sa tanang panahon sa maayong balita. Ayaw mo paglunga sa pagsunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Ug alang ni adtong tanan nga naga-subscribe sa atong YouTube, magpasalamat kami kaninyo labaw sa tanan sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Tungod kaniya nahitabo ang buot niyang ipabuhat kaninyo. Anatong tanan nga nagtamod kaniya ug nagtuo kaniya. Ang Biblia matud gayud nga nagasulti. Those who ever believe it in Him shall not perish but have an everlasting life. Amen. Pagtuo ra gyud nga kita maluwas. Amen. Usang atong pagtuo ubanan sa nato sa atong mga buhat. Atong ihatag o atong isugid sa atong mga ngabil sa kanunay ang iyang mga pulong. Aron diya sa atong pagsugid sa iyang mga pulong mabuhi kita uban kaniya. Kay mao ka na ang pagpamatod nga kita iyang mga katawhan, iyang mga anak, iyang mga pinili, iyang mga dinihugan, iyang mga harianon nga mga kaparian. Ay Amen. naluwas kita pinaagi sa atong mga testimonyo ang kamatuoran nga atong nasayran sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Busa ang tanang gahom, himaya, kadaugan, pagpasalamat kaniya ra gyud sa atong buhi nga Dios ug ang gingharian karon hangtod sa kangturan sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen ug amen ug amen. Sa hangtod sa sunod, dalaygon ang Dios walay katapusan ug God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Shalom. Shalom.